sa panahon ng latest news. Daron sa linya Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Joseph Marlas. Sir Joseph, mayong adlaw nga Lunes. Maayong adlaw Lunes usab si Ariel ug sa tong mga sukit paminaw. Muni ato ang latest weather update. Parehta nag-monitor aning bagyong Sinando nga anaa sa super typhoon category. Sa atong latest na bulletin, nakamintinar ni sa iyang kakusgon samtang nagpaduol diha sa Babuyan Islands. Sa atong latest na data, as of alas 4 kadlawon, ang mata sa maong bagyong Nando nahimutang sa 245 kilometers sidlakan nga bahin sa Kalayan, Cagayan. Aduna nay maximum sustained winds o hangin dul sa sentro nga moabot og 205 kilometers per hour ug adunay pagkuso-kuso sa hangin ug gustiness nga dili molapas sa 250 kilometers per hour. Pagkaron naglihok ni pakasadpan amyan ang kasadpan o west northwestward direction sa gipaspason nga 20 kilometers per hour. Sa ato ang track forecast in the next 12 hours, posibleng nanani sa kabaybayunan o coastal waters sa Babuyan Islands, Kalayan, Cagayan. Para sa itong mga tropical cyclone wind signals, ato alang i-mention ang duha sa pinakataas nga wind signal nga giisa diha sa Luzon. Muna ang kaning signal number 5 nga nakaisa karon sa northern portion sa Babuyan Islands. Makisnati ning lugara og 185 or mas taas pa nga kilometers per hour nga hangin sud sa 12 ka oras. Samtang signal number 4 ang southeastern portion sa Batanes, nahibiling bahin sa Babuyan Islands ug northeastern portion sa mainland Cagayan. Kining under signal number 4 usab makasnati og 118 up to 184 kilometers per hour sud sa 12 ka oras. At parehas ning adunay adunay significant to severe threat sa kinabuhi, peligro, dakong grabing peligro sa kinabuhi ingon man sa kabtangan. Sa atong forecast inusgatan nga bagyo in terms sa iyahang track, kining karong adlaw magsugod ni paglihok pakasadpan paingon na sa Babuyan Islands ug iyahang sentro posibleng mulanfall diha sa Babuyan Islands o magpaduol ug maayo mo daplis diha sa may Babuyan Islands karong udto ngadto na sayo sa kahaponon o early afternoon karong adlaw. So bisan pa man mo landfall ni or magpaduol lang sa ini mga isla sa Babuyan Islands, samang epekto nakita nato tungod kay grabe nang dala kusog nga hangin dala aning maong bagyong Sinando. Paghuman niyang pagpaduol o paglandfall diha sa area sa Babuyan Islands, makagawas na ni sa ato ang Philippine Area of Responsibility ugma sa buntag. Samtang nagkaduol ni sa diha sa extreme northern Luzon o diha sa Babuyan Islands, makamintinar ni o mas makusog pa ayahang dala nga hangin. Ginabana nga mas mutaas pa sa 205 o posible around 215 kilometers per hour. Sa bahin, kining habagat o southwest monsoon mo'y nakaapekto nato diri sa Kabisayaan, apil na ang southern Luzon ug Mindanao. Wala rin direktang epekto ni gutan nga bagyo apan kining habagat mo'y weather system nga pa rin nakaapekto diri sa Visayas. So karong adlaw ang western Visayas area sugod karong buntag pa lang o sayo sa buntag aduna na yung mga madugumon nga kalangitan ug mga katag-katag nga kasarangan o nakasyon nga kusog na mga pag-ulan over western Visayas area. Mao na ni hulga ani mga pagbaha ug pagdahili sa yuta. Samtang ang central ug eastern Visayas adunay panagsang mapanganuron gayon gihapon pagpakita sa tong haring adlaw kung natay mga pagulan kini mga patak-patak o mga lumalabay dala sa hinungaw sa habagat. Ug so far karong mga orasa wala tayo nasigpatan, wala tayo na monitor ng mga pagulan diri sa central Visayas area. Apan continuous monitoring gapunta sa possible issuance nato ani mga thunderstorm advisory ingon man ongoing nato ang heavy rainfall warning over Panay Island o Western Visayas. Para sa kahimtang sa atong hangin ug kadagatan, ang tibuok Bisayaan adunay kasarangan ngadto na sa kusog nga hangin nga gikan sa habagatang kasadpan ug ang kadagatan kasarangan ngadto na sa baluron ang kahimtang. Posible samtang karong adlaw mo ni labing duol ni sa kayutan nato
So far, ubos sa hinon ang tsansa nga natay mapaisa nga gale warning, especially diri sa Central Visayas ug naman mostly diri sa Western Visayas. Ug apan bisan pa man wala tay mga gale warning, ato ang gibisuhan gyapon tong mga mananagat nga dili sa mulawig, labi na nagiya ni mga gagmayng sakyanang pandagat, di gyapon ta magkumpiyansa, labi na natay daotang panahon sulod sa atong Philippine Area of Responsibility. Natay okasyon gihapon nga pagkusog sa atong hangin ug pagkusog sa pagbalod sa kadagatan. Sa Cebu atong dagat mo taob ni sa alas 11:24 karong buntag nga nagilamon nga 1.7 meters umuhunas sa alas 5:40 unyang hapon panigumabon nga 0.1 meter. Ang temperatura 26 to 32 degrees Celsius atong haring adlaw ni subang sa alas 5:33 sa buntag ug mosalop ni unyang alas 5:40 sa hapon. Ug atong sunod nga bulletin may tungod na nimong bagyong Sinando i-issue karong alas 8 sa buntag. Ug maron latest gandiri sa buhatan sa Bagasa Mactan, Visayas do Este, si Joseph Merlas, maayong buntag. Salamat kayo Sir Joseph, may buntag sa Pag-asa Mactan. Welcome, sir. Okay, good morning. Inyo gadabati ang atong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Lunes In action. pizza 22 bulan sa September 2025. Pinagi ni Sir Joseph Merlas ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Lunes kon weather update. Salamat kayo ni Sir Joseph Merlas og mayong buntag sa Pag-asa Mactan. Simba sa kabisi makatunga.